Ha? Unsa day tan-aw nimo nako? Juk ako feelings. Kung wala lang ko magkupo sa atong kaminyoon, dugay ako ni biya nimo. Grabe ni paantos nako imong pamilya. Murag unsa? Ha? Kana imong maribit? Kana imong igsuon nga babay? Wa kay ka-defend ako. Nga mao bitaw na buntis ko kay tungod nimo. Nya tapos miingon pa siya nako nga office words ko. Office words ko kay ngano day kinsa nga nakabuntis nako. Ha? Yang igsuon. Kay ngano? Unsa ko? Ikuha ko siya igsuon kanang nagmarino junior sa San Barcoso nga nagablangkat. Ha? Wala. Gisersir pa na siya sa akong opisina. Tanaw dire sa kamera. Ano sa lens? Ngano kontra na ko ang kamera? Ikaw akong kontra. Ha? Sa lens pang gamtan na Ayaw ko ba na Jumar?